Libre nga testing alang sa HIV gipahigayon sa Department of Health. Central Visayas ikaduha sa nagkadaghan nga dunay HIV. Sugbo makasinati sa huwaw karong buwan sa Mayo. Laing kusog nga bagyo ihulga sa nasod. Hubog nga pulis namunalog sa sakyanan sa iyang silingan nga giparking atubangan sa iyang tindahan. Mga balay ug mga tindahan sa barangay Pahak, Lapu-Lapu City nangasunog. Usa sa suspect sa pagtuli sa My Gold Pawn Shop sa Colon ug E-Bingo Club sa Mandawi nadakpan. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlang Lunes petsa 11 sa buwan sa Mayo tuig 2015. Ako si Dennis Tanok. Amo nang ihatod ang masayong pagbalita inubaran sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Usa ka pulis nga nag-ingon na destino sa Police Regional Office 7 namunal og sakyanan nga nagbabag sa ilang tindahan. Kapulisan nga miresponde way nahimo dihang nanood sa iyang panimay ang pulis uban sa iyang asawa. Leslie Caminada Vistil, Sugin Lime. Nagubot niya itong Sabado sa gabi dinhi sa Maydan Imus dihang dunay usa ka pulis nga nanghagis og gibunalan kining sakyanan nga gipanag-iya sa pamilyang lugod. Giyong nasuko ang pulis kay nagbabag ang maong sakyanan sa tubangan silang tindahan. Ningon nga kanang kalagot to no sa una nga katong panagbangi namo. Nga which is katong time nasitol na to siya. Nga ambot lang niya karon nganong sinasud sa iyang kuan nga iyang gikuan ang muang sakyanan. Ano nilabot ng kami? Ano nilabot ng kami? Ano? Stop lang pala. Ano na siya? Klaro ba? Ano na siya pangangin lang? Ano ko naging kawal ni mo? Ano nang kilatan mo? Taliwala sa pagkuha og footage sa news team, diriyot matagag ang kamera dihang kalit nga gihapak sa asawa sa pulis samtang kini nagyawyaw. Giila sa Parian Police Station ang pulis nga si SP Otto Vallejos nga nadestino sa Police Regional Office 7. Wa madala si presinto ang maong pulis ug ang asawa niini kay dali silang nanood silang panimay. Oh, dalon kita pero di man ta kadakay nakasuod sa bahay niya, di naman ta kasuod sa dito. Nakasirado naman. Importante. Di ta kapugos og sud. Wa pa himong investigasyon ang kapulisan sa mga insidente kay wa pa sila nadawat nga formal nga reklamo. Dunay tulo ka pulis nga samog apelyido sa gilang pulis nga nanghasi sama nilang PO3 Vallejo sa Bohol Police ug PO3 Alan Vallejo ug PO2 Anthony Vallejo nga na-assign sa Cebu City Police Office. Wa pa hingpit mailhi sa Parian Police ang maong pulis nga posibleng mag-atubang og reklamong malicious mischief. Matinood man gani, damage to property kay mga gibuak ang window sa sakyanan o sa PNP po niya side niya, pwede sa ato siya makuha na doon siya bayro sa conduct and becoming as a police officer. Mas maganda yun na there will be a complaint or official report will made to me so that I could properly address that. Kung kwento, pwede magkwentuhan na rin tayo. Sa Parian Police Station sab dunay nahitabong komosyon kay gipugos pagpasod kining marathoner nga taga Barangay Zapatera. Ang maong lalaki gireklamo sa pagpangdagmal siyang asawang OFW nga duha pa lang kaadlaw naabot gikan sa Dubai. Leslie Caminada Vistil, News 5. Nasikop na usa sa mga tulisan nga nalambigit sa robbery incidents dinhi sa Sugbo. Mipadayag kini og kaandam nga makigkooperar sa kapulisan aron madakpan ang iyang mapang uban pa niyang mga kauban. King Perez, Sugin Limi. Kani security guard si Mario Rimitre, ang usa sa upat ka na ilang tulisan nga mibiktima sa E-Bingo Club sa May City Times Square sa dakbayan sa Mandawi niadtong Marso. Gilasab siya nga usa sa mga nitulis sa My Gold Pawn Shop sa May Dalan Colon niadtong Abril. 1.5 million pesos ang ilang nakuha gikan sa E-Bingo, samtang 5.5 million pesos worth sa mga lasang ilang nakuha sa pawn shop. Niadtong Mayo 8 adlong Biyernes, nadakpan sa ila sa Barangay Kapalaran, Tambulig, Zamboanga del Sur si Remitre atol sa gihimong hot pursuit operation sa Regional Special Operations Group 7, Provincial Intelligence Branches Zamboanga del Sur ug kapulisan sa Mulave, Tambulig, ingon man ang kapulisan sa Ozami City.
Giserve nila ang warrant of arrest gikan kang Judge Joseco Arcamo sa Branch 47 sa Bohol RTC. Subay sab sa kasong pagpanulis ni ini sa Orochina sa Bohol niadtong Agosto 2012. Gingong suway nga miikya si Rimitre. Diin mi resulta ang ginukdanay og napo ka minutong pagbinaylo ay og bala. Apan nagmalfunction ang kalibre 45 nga pistola ni Rimitre ug nakaangkon kinig duha ka samad pinusilan. Ito si Rimitre dating security guard dito. So it can be safe to conclude na nasa sa pagka-security guard, dagan man siya mga pawn shop o kaya bangko o whatever na pinagsilbihan, and dagan man siya mga kapwa na security guard na amigo, which would be susceptible to recruitment into this kind of criminal activity. Base sa CCTV sa MyGold, si Rimitre mo ay nagbitbit sa mga lahas ng may balor og 5.5 milyon pesos. Wa ang kuna sa dinakpan ng iyang kalambigitan sa pagpanulis ug wasab niya gikumpirmar kung doon na sila'y kakonsabo sa mga establisimentong ilang gipang biktima. Andam hinuon kining mo kooperar sa kapulisan pagtumbok sa iyang mga kauban. Mukooperate lang ko sa mga pulis, sir, kasi kilala ko sila lahat. Matod sa kapulisan nga angay gyapong magmapngon ng mga establisimento samtang padayon pang gipangita ang mga kaubang tulisan ni Rimitre. Padayon pang gipangita ang mga kauban ni ini nga silang Richard Daguman alias Tangkad, Ruel Remedios alias Yoyong ug Michael Florida. Well, actually, tuloy-tuloy yung ating habol doon sa kanila immediately after the incident. And based on the information na ibigay sa atin, so tuloy-tuloy yung pagsunod ng ating mga tropa doon sa mga areas na kanilang pinagtaguan. Kumbaga hinabol-habol sila. Although medyo mabagal lang siguro yung pulis sa pagsunod. Dadon sa Bohol si Rimitre, aron isurrender o gatubangon sab ni ini ang mga kaso ngayong nabuhat din sa Sugbo. Laing reklamo nga illegal possession of firearms and explosives o direct assault may ipasaka sa Tambulig Police, bato kaniya. King Perez, News 5. Usa ka hubog na musil sa iyang bayaw tungod sa away sa utang, samtang dispatcher gipusil patay sa iyang gikalalis. Leslie Caminadevestil, Suginlimi. Gidakop sa Talamban Police si Sebastian Magdadaro nga gipasangin lang na musil sa Sitio Tigbaw sa Barangay Talamban pasado alas 8 kagabi. Naglisod ang kapulisan sa pagpangita sa suspect tungod sa kangit-ngit sa dapit. Gani, wa na nila ma-recover ang armas nga gihuptan niini. Naglisod yun ma'am kay kinangit-ngitan ang area unya kanang nay wasag Mikaela sa anak niya. Personally Mikaela unsay dagway ana niya. Unya mo to nga katong kinaunhan niyang gipusil mo yamong kauban gauna nga kay arong motudlo sa subject. Ang bayaw sa suspect nga si Rosilio Gukong Jr. mo'y gipusil ni ini dihang miadto siya sa kasagbutan aron tubagon ang sugo sa lawas. Wa siya masayod kung nganong gipusil siya sa suspect, hinungdan nga naigo siya sa liog. Apan milahos ang bala sa usa ka ginganlan ug dyan ug naigo kini sa iyang dughan. Dali kining gidala sa tambalanan. Giangkon sa dinakpan nga hubog siya apan wa niya ang kuna nga siya ang namusil. Kalau sa kayo, malibang mo sa ko na. Pagkara ko naman ito, isa magpunto dagan ko. Na, mo ito nga, abot ito po, nga ko mang silingan mo na ito. Silingan rin na mo, nahibong usap itong buto ha. Nga naman ito nga, nagbuto man ito. Mo ito, nag-ispat ko. O niya, nakitaan mo ko nila. Pero, nakainom ka? Oo, nakainom ko sa amo. Apan wala ko yan ngitag-away. Ano namusil man ka? Eh, di lagi ako na mo sila lagi. Nangita lang ko, okay sa to yung nagpaputo. Dunay silingan nga nagdumili sa pagpa-interview at tubangan sa kamera. Mibutyag nga nag-away tungod sa utang silang Magdadaro ug Gukong. Butyag sab niini nga kung mahubog si Magdadaro magpataka kinig pamusil. Nagkubkilid sa gutter sa Dan Gordo habig sa Barangay Lahog ang patayng lawas sa usa ka dispatcher nga gipusil pasado alas 6 sa gabi niadtong Biyernes. Samad pinusilan sa ulo ang naangkon sa biktima nga si Wences Coles nga taga-Aper La Huerta. Giyong nagpalit lang og sigarilyo ang biktima ug duna kini gikalales nga lalaki nga ginganlan og upaw. Wa magdugay nilanog na ang usa ka buto sa armas nga nagpakurat sa mga tawo sa dapit. Oh, pagbuto, baro ko na, nilingi ko, abin ako, unsa, paglingin ako, tumba naman.
Ningin ako, dilagan ng tao. Ano, huwag mo kasi kapusin. Sa interview na to sa iyang asawa, medyo wagay gikatag nga informasyon, no? Pero dako kog pagtuong doon ay makuha na mong informasyon din sa iyang mga kaubanan, mga dispatcher. Leslie Caminada-Vistil, News 5. Gipahigayon sa Department of Health ang libre nga HIV test sa mga kalungsuran ug dakbayan. Nasadan nga ang Central Visayas mao ang ikaduha nga adunay labing daghan nga bagong kaso sa HIV. Andrea Patanya, Suginlimi. Gisugdan na ang rapid HIV testing sa Department of Health ug sa health offices sa mga LGUs alang sa kasaulugan sa National HIV Testing Week. Giulagway sa DOH nga alarming na ang gidaghanon sa mga kaso sa HIV dinhi sa Central Visayas. Gani as of February 2015, miabot na og number 2 ang Region 7 nga dunay labing daghang bagong kaso sa HIV sa tibuok Pilipinas. Mirank kini og second nga dunay 15% o 96 ka mga new cases. Usa sa mga lakang sa DOH aron matabangan ang people living with HIV, mao ang free testing aron dali silang matambalan ug malikayan nga mo-complicate ilang sakit. Unang gibisita sa DOH Provincial Health Office ang dakbayan sa Talisay kaganihang buntag. Possibly kung HIV positive sila at this time, mas sayo na to ma-enroll sila sa atong treatment. Total libre raman ang kani atong tambal no for HIV. And then ang isa pud sa benepisyo no kung magpa-test sila may bawaan nila ilang status is at kung mag-negative sila at least mapabilin sila nga negatibo no so mulikay sila sa mga risgo nga binuhatan para makalikay sa HIV. Kay importante para makaibaw ta kung positive at negative. If ever negative then congratulations, if ever positive then we have to be responsible enough para ma-minimize ang HIV din sa Cebu. Matud pa, why fixed nga symptoms ang HIV kay klase-klase nga sakit ang mahimong makuha sa mga people living with HIV tungod sa pagkahinay sa ilang immune system. Mao nga duna may nabati sa lawas uwa, angay na lang gyud magpa-test kadtong mga tawo nga dunay risky sexual behavior o people who inject drugs. Depende kung unsa nga sakit ang imong makuha kay luya na ang resistensya sa imong lawas. Mao pud ni nga mga simptomas ang imong ipakita no so for example makakuha ka TB no so ang simptomas sa TB ang imong ipakita no pero muna siya ikaw mismo kabaw man ka kung unsa imong risgo. Human sa testing, gipaubos pa sa counseling ang mga participants. Kung dunay nagpositibo sa rapid test, ipada ilang resulta sa DOH Central Office alang sa confirmatory test. Kung magpositibo gihapon, ipatawag og balik ang pasyente aron i-assess kung unsa nga treatment ug mga medisina ang angay ihatag niini. Dung nasay kaugalingong free testing ang Cebu City Health Department kaganihang buntag, sugdan na nila ilang mobile testing sa mga barangay gikan sa alas 3 sa hapon hangtod alas 12 sa tungang gabi. Ugma adto sila sa mga barangay sa Dulho Fatima, Suba ug Pasil. Karong Miyerkules sa barangay Labangon ug Tisa, samtang sa barangay Cogon, Pardo, Kiot ug Sadakbayan sa Danao karong Huwebes. Ini ka Biyernes, magdungan ang sa barangay Lorega, Lahug ug sa Mandaue ug Lapu-Lapu City. Duna say free testing karong Sabado sa barangay Luz, samtang inig Domingo, ipahigayon ng International AIDS Candlelight Memorial sa Plaza Independencia, agig pahinungod sa mga people living with HIV nga mitaliwan na. Both na mo ipaabot sa atong publiko nga kung magpa-HIV test ka, dili ni pasabot nga hugaw ka no or kay mo maning kasagara no nga nagbutang og stigma sa HIV testing but pasabot kini nga responsable ka no na kay pagpakabana sa imong panglawas no. Andrea Patenia, News 5. Posibleng mamugna na ang ikapitong distrito sa lalawigan sa Subo sa dili pa ang pinili ay sunod tuig. Kini matud pa ni Senator Bongbong Marcos nga mo'y nag-sponsor sa mong balaudnon sa pagbuak sa 2nd District. Samtang bukas sab si Marcos nga madmudmudagan pagka-presidente sunod tuig kung natagan siyag higayon. Leslie Caminada-Vistil, Suginlimi. Ana-ana sa second reading ang Senate version sa bill ni Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga buakon ang ikaduhang distrito tungod sa kadako niini human way mibabag sa maong plano. Nasayran nga ang 2nd District gilangkuban sa 15 ka mga lungsod nga dunay 284 ka barangay. Natapos na sa committee at dinala ko na sa
plenary. So that is already malapit na mag-second reading. Pag second reading, nag-second reading na and it will be approved. There are no oppositors Wala naman nag-oppose. At bukod pa dun, there was a resolution that was made by the Cebu Province Sangguniang for all the congressmen of Cebu to help. Base sa proposal, ang lungsod sa Dumanhog, Ronda, Alcantara, Moalboal, Badjan, Alegria, Malabuyok ug Hinatilan mo'y mulangkob sa bagong distrito. Samtang magpabilin isip second district ang mga lungsod sa Argao, Dalaget, Alcoy, Buloon, Uslob, Santander ug Sambuan. Posibleng karong umaabot 2016 elections, dunay ikapitong distrito ang probinsya sa Sugbo. Bukas sab sa posibilidad si Marcos sa paglansar pagka-presidente sa nasod karong umaabot eleksyon. Human siya gituboy ni Davao Mayor Rodrigo Duterte, diyang namulong kini atol sa induction of officers and passers sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Cebu Chapter. Stay true to the advice of my father, and my father said always keep your options open, and that is what I'm going to do. I will continue to work, I will continue to prepare, and so that whatever happens, whatever circumstances bring, I will be ready for it. Pabiling kahisab siyang baruganan si Duterte nga di modagan og mas taas nga pwesto sa 2016 elections. Kay alang kaniya, kas og kwarta ang pagdagan og taas nga posisyon ug wa sab siya dakong pondo. Kun madayon og dagan pagkamayor sa Davao ang iyang anak, mupahuway na siya sa politika ug anhi mo puyo sa Sugbo sa dakbayan sa Danau. I am asking my daughter, Sarah, to run again as mayor. Pag mag-announce yan siya, kasi ayaw parang sumaam naman, I don't know why, but she refuses to talk about it. But if she decides that she would run again as mayor, tomorrow if she does it, I will resign and retire from public life. Leslie Caminada Vistil, News 5. Niadtong Sabado sa gabi, nanumpa ang mga nakapasar sa KBP Cebu Chapter Accreditation Exam nga gipaygayon natong Setyembre sa miaging tuig. Ang nipanumpa sa 23 ka mapasers mo si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Ikan sa nagkalain-laing estasyonan sa Subo, maparadyo man o telebisyon ang maong mga magsisibya. Lakip sa mga nakapasar silang kapatid Juliet Hainar, ang desk assistant o researcher sa News 5 o Radyo 5 Cebu o si King Perez, kinsa usa sa mga nahimong top-notcher atol sa maong pagsulit. Nanumpasab ang mga bagong opisyales sa KBP Cebu Chapter nga giindak ni Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Giagni ni Marcos ang mga broadcaster sa pagpadayon nga mahimong watchdog sa katilingban samtang nagsubay sa Code of Ethics. Broadcast media is capable of arming citizens with a strong weapon of information, which due to its empowering effect can mobilize the citizenry to be vigilant, to protect their rights and interests, and to galvanize change in our society. So I urge our friends in the KBP to continue to ever be on guard and ever be of service to the people, playing the roles of both a watchdog and also a playmate of the people, all in one. Gipay gayon kagahapon ang libreng mass wedding sa Shangri-La's Mactan Resort and Spa nga gisalmutan sa 23 ka Parisan. Kiniagig pagsaulog sa ika-23 ka tuig sa maong world-class resort dinhi sa Sugbo nga nahimutang sa historic resort city of Lapu-Lapu. This year we're doing an activity that is related to community development. So we believe in marriage. We wanted to, and it's attached to the idea of the bridal pair. So we thought that we should be bringing special, couples to the hotel. We chose 23 couples because we have been 23 years in Cebu. I'm so thankful with Shangri-La having this kind of activity for our constituents in Lapu-Lapu, and at the same time, everything is being given to them, and when people hear nga Shangri-La, so takog di kaya ang ilang panguna-una. Di isab matukib ang kalipay sa mga beneficiaries kay gawas nga nakasal na sila, libre pa gyud kini og sa sikat nga resort hotel pa gyud sila gikasal. Dako kaya mo pasalamat nga nagkasal na gid ni. Importante mi gud kay walay kaugmaon ang amo ang pagpuyo kung dili mi makasal. Kaya pakasal mi kay pananay ka may blessing ang amo ang pagpuyo. Kana
Nang salamat kayo sa Shangri-La kay itagaan mi niya gingunani nga blessing nga gingunani kan nindot nga kasal. Gibuksan sab niya atong Sabado sa gabi ang labing bag-o nga hangout place sa mga Sugboanon ingon man sa mga turista. Mahimutang sa Maydalan F Kabahog ang Hyper Club roof. Mahimong nilapit silang TV5 Cebu Station Manager Carla Quintanar Fernandez uban sa iyang kapikas nga si Ramon L. Presidente Fernandez. Lahi ang accommodation nga gidalit sa Hyper Club roof kung itandi sa ubang club sa Subo. Dako usab ang ilang ikatabang sa mga local talents sama sa mga DJs. So our vision, our Hyper Club's vision is to promote the tourism of Cebu not only in nightlife or clubbing experience, but also promote local talents. So Cebu has a lot to offer. When it comes to security, yes, we can assure our guests to be coming here because we are coordinating with our CTOM and our, of course, police. Sa dakbayan sa Talisay, duha ka tawo nga nag-atubang og kaso sa pagpanglugo sa 13 anyos nga babay nadakpan samtang dulan tunga sa kilo nga sabu nasakmit gikan sa usa ka inahan atol sa buy-bust operation. King Perez Suginlimi. Nasikop sa usa ka buy-bust operation sulod siyang gipuy-an sa sitio Kamanggahan, Barangay Tabunok, Talisay, ang usa ka Maria Teresa Cabog, 43 anyos. Lakip sa gidakop ang mga sakop ni Teresa sa panimalay. Dulan 5 ka milyon ka pesos nga shabu nakuha sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group. Uban sa kalibre 45 nga pistola o kalibre 22 nga Derringer revolver. Metro Cebu ang iyang disposal. Karang mo dispose siya sa diri Cebu City, Talisay, abot pa siya Mandawi. Giangko ni Teresa nga gisugo siya sa pag-deliver sa drogas sa kantidad nga 20,000 pesos. Apan wala mo angkon nga iya ang mga armas. Tigo ra ko sugoon yun. Med ra gud gihapon. Samtang nadakpan sa Talisay pulis ang duha ka lalaki nga ikaunom sa most wanted sa Talisay City. Nadakpan pinaagi sa warrant of arrest sila si Wilfredo Silaya alias Onyot, 24 anyos, ug ang 17 anyos nga taga Sitio Litmon sa Barangay Dumlog. Ang duha nagatubang og kaso nga pagpanglugos sa usa ka 13 anyos nga bata niadtong tuig 2013. Kung sir mag-agda sir ba nga sa butang adi daw ana ba? Yeah. Mo to giingnan ako katong sa kababae mo to gidam sa niya sir. Yung babae sir abnoom sa na. Dim na yung rape gid. Mabayar man ang inventory na. Ha? Mabayar na ang inventory. Yeah. Hilabtan na namo. King Perez, News 5. Tulo ka sunog diulbo sa dakbayan sa Sugbo ug syudad sa Lapu-Lapu ni adtong Sabado o ganihang buntag. Suginlimi Ray Pasaporte. Mukabat sa 350,000 pesos ang danyo sa 13 ka panimay ug 6 ka tindahan nga naug daw sa sunog ganihang buntag sa Sitio Kalubihan 2 sa Barangay Pahak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gipaubos sa sikan alarm ang sunog nga nadawat alas 9:25 ug nakontrolar alas 9:36. Gingong nagsugod ang kayo sa ikaduhang andana sa balay ni Nestor Siose, kinsa nakaangkon og paso sa iyang bukton. Giabangan sa magtiayong Christine ug Luloy ang maong bahin sa balay niini ug gituuhang nabiyaan nga kandila ang gitan-aw karon nga hinungdan sa sunog. Mas dako ang posibilidad nga katong natin nagkandol kay aside from the fact nga wala kurente gamit na kandila. Ang kaning si Nestor usa natog kay atbang mga kwarto. Nakita pa siya sa kandila nga gidagkutan din nanghid siya nga makaon. Paggawas natog siya tagpilaw lang then nakamata na siya sa pila lang ka minuto. Kabanta siya nga dako na kayo so dako ang posibilidad nga unattended lighted candle. So sa inatong orasa dili pa mo musod tungod lang sa pagsunog. Alas 6:10 sa buntag sab ni adtong Sabado, niulbo ang sunog sa Sitio Laguna 2 sa Barangay Kugon Pardo. Diindulan 20 ka panimay ang gilamoy sa kayo. Gingong nagsugod ang sunog sa panimay ni Norma Paler. Diang kalit nga misilaob ang air conditioning unit sa kwarto sa iyang anak.
15 ka panimay ang hingpit nga naugdaw, samtang upat ang partially born. Gibana-bana nga nasa 200,000 pesos ang pasiunang danyo sa hitabo. Irkon daw. Sa taas daw na ang kuanan si sunog. Ato pang i-trace kay allegedly na adoy kaning aircon nga nasunog. Ato sa i-verify na, confirm na nato. Samtang pasado alauna sa hapon ni adtong Sabado, gialarma sab ang sunog sa Zone 5 sa Barangay Buaya sa siyudad sa Lapu-Lapu diin napu ka panimay ang naugdaw. Kasagarang ginama sa light materials ang panimay sa maong dapit nga sakop sa urban poor. Gingong dunay mga bata ang nakit-ang nagduwa sud sa usa ka abandonadong panimay. Di nagsugod ang sunog. Kasagaran sa mga residente, wala atol sa hitabo hinungdan nga wa sila nasalbar nga mga gamit. Wala urot na. Wakay na daw? Wala, bisag gamay. Nanagan ko no kay may kayo na. So, pasiporting ali mga bata ni nagduwa sa balay. Ray Pasaporte, News 5. Nagrally sa Barangay Hall ang pipila ka mga residente sa Sitio Palma sa Barangay San Roque, Dakbayan sa Subo. Una pa sila ni diretso sa buhatan sa Dole 7 aron ireklamo ang ilang kapitan, aniya si Ray Pasaporte. Nagtapok atubangan sa Tinago Barangay Gym pasado alas 8 ganihang buntag ang mga residente sa Sitio Palma ug Nanglakaw paingon sa Barangay Hall sa San Roque. Nagrally sila batok sa ilang kapitan nga si Boy Miranda. Sawa pa sila mulahos paingon sa Department of Labor and Employment aron ireklamo bahin sa nadawat nilang suhulan sa Cash for Work program. 5,700 pesos ang gipirmahan nila sa Dole nga dawatong suhulan sa maong programa. Apan wa nila madawat ang insaktong kantidad, human matud pa gikibhangan sa ilang kapitan. Mukabat sa 171 ka tawo ang mipaubos sa Cash for Work program. Apan atol sa rally, 21 lang kariklamante ang miuban. Taliwa sa rally, diriyot magubot tali niining usa ka lalaki nga nagtrabaho sa Barangay Hall nga nanguha og picture ni Tudy Navia nga sakop sa San Lakas. Kamutanan nasunugan. Karon, pagkahuman sa ilang trabaho for 15 days, dapat makadawat sila og 5,700. Unfortunately, lain-lain ang ibang hatag sa ilaha. Naay nakadawat lang og 500, naay nakadawat lang og 1,000, naapoy duol-duol nga nakadawat og 4,000, 4,200, 4,005. Pangutana na namo si Kapitan Miranda, ang isa lang iyang tubag na ako no siya igalastuan sa mga documentation. Kay automatically ang iyang unang nga gipatawag, nagpatawag niya tanan ng mga tao, automatic naagid ko niya ang 40 centavos ay 40 pesos. Pero sa actual dili 40 pesos lang ang iyang gikaltas mga tao. Pero dili din. Niadtong Bernes, matud ni Kapitan Miranda nga dili makadawat sa kumpletong suhulan ang mipaubos sa Cash for Work kay dunay mga absent. Mga buot nilang ibalik sa Dole ang kuha nga suhulan. Susiyon pa sa Dole ang gibugaton sa maong reklamo. Okay, sa ato ang nahibaw ang confirmation sa ato ang focal person sa Tri-City Field Office nga liquidated na tanan. So, kung kag liquidated, all the documents have been submitted, kompleto na. So, ang mas maayo gyud kuhaan sa nato og habig tingali ang barangay captain dito sa San Roque aron mahibaw ang tanan maklaro kay on our end sa Department of Labor and Employment liquidated naman. So, Ray Pasaporte, News 5. Mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Dennis Tanok. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanus kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!